kanang pag-ingon nga pwede nato idiretso ang atong sala sa Dios, katong ingon ni Sir Mihogi na pwede kung dinyal na sala ug mahitabo na sa ato ang misa. Pero naay apan kinsa man pwede makadetermine na kanang imong sala binyal. Ang binyal magud nga sala kana bang gamay dili bugat nga sala. Kanang giingon ni San Juan sa 1 Juan 5:16 nga sala nga dili ikamatay. Dili man kita ang determine ana nga binyal ba na o dili. Ang mo determine sa sala nato binyal ba na or mortal or ikamatay ba na o dili ikamatay ang atong gitawag og pari. Mao na sa atong unahuna kung binyal ba na o dili, binyal ba na o mortal, obligado ta nga moadtong pari aron ikumpisal nato ang atong gitawag og mga sala. Number 2 nga tawag ining point. Number 2 nga gitawag og punto. Pwede man tang diretso pero naipahimangno si Kristo. San Juan kapitulo 9 bersikulo 31. Ingon pastong Ginoong si Kristo, nasayod kita nga ang Dios dili mamati sa mga taong makasasala. Kinsa may dili makasasala direbe. So, kung mo diretso pa sigurado ang Dios ilinyo niya ang iyang mga mata og di gid siya mamati nato. Nya sir, kanang mga Pharisee mga makasasala man pud na sila. Nganong didto man ta mangumpisal nila sama na sa usa ka silig nga hugaw. Wa nagpasabot na hugaw ng siliga di na makakuha hugaw. Muna ang pari pag pasaylo sila og sala, dili na may nga gipasaylo na kasuma nako. Kay kung sumala pa niya ayon tuo, nga naman kay parihara pa makasala. Pero sabihan ang pari mo hatog og pasaylo sa maong gitawag ng umpisal moingon ang pari, ako nagapasaylo kanimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Buot ipasabot gi-invoke sa pare ang otoridad nga gihatag ni Kristo niya katong gibasa ni Sir Remigio ganina sa San Juan kapitulo 20 bersikulo 23 katong niingon si Kristo, si bisan kinsang sala nga inyong pasayloon kini na pasaylo, si bisan kinsang sala nga dili inyo pasayloon dili usab kini mapasaylo. Unya kinsa may ilang pasayloon og way mangumpisan. So kinahanglan ta moadto sa atong pare og mangumpisan. For example sa panahon aning pista, sagad sa tawag ini mga Katoliko ilabi na dinhi sa ato ang lugar sa Bohol. Pag ingong fiesta ang una-una kaon. Fiesta na gud na, which is tinuod na. Kada man kay sa Biblia man gud, pag fiesta kaon gud na. Pero pag fiesta gani pinakauna, una ta moadto sa lamesa, moadto una tag misa. Unya dili ta makakalawat kung wala tay gitawag og kumpisal. Nga naman, kay kung mudawat pa sa lawas og dugo sa Ginoo, mudawat pa sa lawas ni Kristo, sa paagi nga dili takos, sa nagiingon ni San Pablo, 1 Corinto kapitulo 11, bersikulo 26-27. Ato nga, 27 rather. Busa ang mukaon sa pan sa Ginoo, og moinom sa iyang kupas sa paagi nga dili takos, nakasala batok sa lawas ug sa dugo sa Ginoo. So, every misa daghan kay mulid niya kay mukalawat, pero pag abot sa kumpisal gamay ra kayo. So, mo nang questionable, mo na aron dili ta makasala sa lawas ug sa dugo sa Ginoo. Before ta mo adto og fiesta, kinahanglan tang mangumpisal, pagkahuman musimba una mo adto didto sa lamesa. Total pag abot fiesta di man na manirado siguro sir no. Pag abot og fiesta di man na manirado, labi na diri sa Bohol. Labi na diri katong ni agi na mista ko diri sus grabe. Usa ka adlaw 5 ka bukaon tergana. Mura og natagam. Bisag asa ko nga balay mo adto. Primero, grabe na akong tawag anang kaon so sa kabalay, sus na kumanipat kay balay naghula. So mo natagyan ko. So ang kining pista, kanang kaon permanente na, ang pinaka-importante sa fiesta, ang celebration sa fiesta, masimba na po ang Ginoong Diyos na naman. Kay again, si San Isidro Labrador, kung mapasidunggan ang maong gitawag Santos, atong gipasidunggan si Kristo. San Juan, kapitulo 17, bersikulo 10. So, mao ni Kristo, kay pinaagi kanila, gipasidunggan ako. So, ang pinakaunang requirement na kinahanglan maghimo ni anang mga fiesta, number 1, mukumpisal. Number 2, musimba. Last na ng lamisa. Nga naman, kung atong unahon ang lamisa,
wa kay gitawag og simba-simba, wa kay kalainan sa mga pagano. Wa kay kalainan ni adtong mga taong dili magtotoo. So pinakauna, mosimba una ka mo adto sa limisa. Nga naman kay mauna ang tinuod nga pag-celebrate ni anang maong gitawag og fiesta. Og dili mahitabo nga makasimba ka o makadawat ka sa lawas ni Kristo kung dili ta mangon pisal. Number 1 yun ang kumpisal. Again, daghang Katoliko kusog kay musimba, pero why kumpisal? Pag-abot sa panahon ng mga tuban tas Ginoo, patiran tas Ginoo, nga naman kay daghang tag mga butang nga nahimo again sa iya, sige tagdawat sa ostiya, pero wa tay gitawag og kumpisal. Kung naay pari nga mo ang dinhi, dukdukan ninyo ng pari, ina father, dapat magpakumpisal ka. Nga naman kay katong speaker nga ni ang dinhi, nisulti siya nga sumala sa gitudlo sa Iglesia Katolika. Bawal mo dawat ang Katoliko og kalawat kung walay kumpisal. So dapat mangumpisal una. Okay? Sir.